Hey, Tris, come. Dili magkahig ulo, okay? Wala mo akong wait eh. Hey, come. Okay? Dili magkahig ulo. Naog dira, dili magpatong-patong diri sulod ra nako. Goods. Goods. Aha man ka. Oops. Ay nagkat-kat. Ay Hey, kat. tiara. Diri. Sunod. Follow me. Taod, layo pa tong balay, oh. Ay, balay. Di balay. Halindot na balayan ng kanang kahoy ba o sapato kanang pampang. Sunod ra siya. Ana ha, sige sunod lang padayon na. Okay. Hapit na ta balay o, balay. Dili lagi balay. See? This is your house.